Mga kasuri, magampo kita. Diyos nga makagagahom sa tanan, Diyos nga nagbuhat sa langit ug yuta, mga butang nga makita ug mga butang nga dili makita. Karon ani ako aron ipebalo ang kamaturan nga gisigutan sa Biblia nga gihimo ni Lucas. Aron ang tanan nang hinata ko nga mas makaamgo ug adunay mas maayong pangunahon kung kini imong kabubuton Ginoong Dios. Na ang tanan makakaplag niya ng kaluwasan uban sa kinabuhing dayon. Usa panalipdi ug gihaya po. Bisan tuod kining nagsampit kanimo usa ka taong makakasala. Pasaylo akin. Nasa social media ako nagpebalo nga matinud-anon. Dili korap o dili philosophical nga magi. Ginoong Dios. Ing tanan akong itugyan sa ngalan sa atong Ginoo nga si Kristo Jesus ang atong manluluwas. Amen. Mga kasuri, maayo nga pagpanginabuhi ka natong tanang. Karon atong sundan o atong tunan pag-ayo ang sinundanan na tungod nining Biblia nga mabasa lamang base sa mensahe ni Lucas sa Lucas Kapitulo 1 versikulo 1 hangtod sa versikulo 4 Biblia. Mga kasuri, ako magpebalo kanini bahin ini nga gigikanan sa Biblia. Tungod kay adunay pipila karon nga makasigarbuhon sa ilang kaugalingon ug nag-angkon nga ang ilang denominasyon natukod sa wala pa gibuhat ni Lucas ang Biblia. Walay sapayan na. Bisan kung ilang denominasyon natukod sa wala pa mabuhat kining kalibutan na. Ug adunay pipila karon nga nag-angkon usab masila kuno magtagiya o nga ang Biblia gikan kanila. Apan dili sila makapakita sa bisan unsang referensya mga biblical ug ebidensya ngadto sa social media. Aron nga mapamatud-an nila kini apan ang ilang mapahayag mao mahulong nilang ngadto sa heresy history. Apan ang pangutana mao kini. Nganong ang Biblia nagimugda ni Lucas naghisgot man kini may tungod sa bulahang Sabat o Sabado sa Espanyol na atong mabasa sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 8 nga sila nga nag-celebrate wala hinuon nila kini gisaulog kada tuig. Mausab ang pulo nga paraiso na atong mabasa sa Lucas Kapitulo 23 versikulo 43 nga mao ang kapadulnganan sa usa ka espiritu niadtong mapailugon sa ilang kaugalingon sama sa usa ka kriminal na tuana mga 2,000 ka tuig nga ang niagi ug ang pulo nga hadis nga atong mabasa sa Lucas Kapitulo 16 versikulo 23 nga mao ang kapadulnganan sa usa ka espiritu niadtong nagpasigarbo sa ilang kaugalingon sama sa usa ka dato nga atuana mga 2,000 ka tuig usab na ang miagi. Samtang ang adlaw sa paghukom wala pa maabot nga gitagana sa atong Ginoong Dios ug adunay uban pa nga gisgutan sa Biblia. Una na usab nila nga aduna usab kita kabalo nga makasabot bisan tuod dili kita mga profesional sama ni anang mga accountant, inhinyero, abogado, physician, teacher, military o police commission officer o non-commission officer o uban pang nagkalain-laing mga professional. Sa military, gikinahanglan gayud ang specific. Mao nga naa sila gingon verify first before confirm.
wala ko kabalo kung nasabtan kini sa uban. Kay alam ako, once nga kana silang mga professional, makarelax niya kung makatuon og maayo sa Biblia. Hangtod nga kini makamatlon, muna ilang nahibaluan nga bakak di ay ang atong mga gipangtudlo. Sigurado ko nga kita pa niya ang maulawan sa atong gihimo nga walay specific. Expect the unexpected. Sa pagkatinuod, alam kang Lucas, ang Biblia nga iyang gimugna, may usa ka kasaysayang. Gingan lang kini ni Lucas nga Biblia, tungod kay iya kining gihusa ang tanang Holy Scriptures na iyang nakulikta gikan sa mga Israelita. Nga mao ang 39 ka libro nga nahimutang sa daang tugon. Sa uban gitawag kining ang daang katidsaan. Ug ang bagong tugon sa uban gitawag kining ang bagong katidsaan. Mao ang 27 ka libro nga gisulat sa uban nga mga alagad o apostolis. Akip ang 2 ka libro ni Lucas nga makasaysayanon usab isip mga nagpamatuod may tungod kang Kristo Jesus. Simala sa libro ni Lucas, kapitulo 24, versikulo 48, Biblia. Kamo mao ang mga saksi nining mga butang. Usab sa buhat, kapitulo 1, versikulo 6, hangtod sa versikulo 8, Biblia. Ug niya sa nagatigom sila, ipangutana siya nila nga namingon. Ginoo, niini mo panahon na karon igapayuli mo ang gingharian ngadto sa Israel. Ug siya mitubag kanila. Dili tugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o mga kaigayunan nga gitudlo samahan. Pinagi sa iyang kaugalingong kagahom. Apan kamo magadaw tinuon og gahom sa diha nga kakonsaran na kamo sa Espiritu Santo o kamo mao unya ang ako mga saksi sa Jerusalem ug sa tibok Judea ug Samaria ug hangtod sa kinatunyan sa yuta. Apan may tungod dining bersikulo 6, may tungod sa pangutana gikan sa mga apostolis nga mao ang ilang pagtuo sa pagpayuli sa gingharian sa Israel. Kay sa pagkatinuod, ang atong Ginoong Dios mismo ang nagsugod sa paghari sa mga Israelita kaniadto. Samtang si Moses gihimong commander. Ang sinugdan sa paghari sa atong Ginoong Dios ibabaw sa mga Israelita. Mao ang pagtawag kang Moses hangtod sa panahon na ang mga anak ni Kupita Samuel nahimong maghukom sa dihang ang mga Israelita mipuyo na sa kana nga mao ang nasod Israel karon. Busa ang Ginoong Dios naghari sa mga Israelita mikabat kining mga 100 o 100 ka tuig ug sobra pa. Nunya ang mga Israelita nag people's power kini atubangan ni Kupita Samuel. Busa sa walay pagduha-duha, ang hari nga Ginoong Dios ni ginaog sa iyang katungdanan isip hari sa mga Israelita ug gikulihan ni Haring Saul na ilahan ng parente. Ngunya ang Ginoong Dios wala mahimot sa daotang mga buhat ni Haring Saul. Busa ang gahom sa iyang panimalay nabalhin ngadto sa panimalay ni David. Namipuli nga niya bingong hari. Pipila ka tuig miyagi ang anak ni Haring David nga si Solomon mipuli na usab kaniya ingong hari. Ngatong panahon na ang Israel nahimong bantugan ug ang gingharian sa Israel nahimong labing gamhanang nasod sa tibuok kayutaan. Busa ang unang hari sa mga Israelita
mao ang atong Ginoong Dios. Ug kini nga kasaysayan dili gayud nimo mabasa sa bisan unsang libro sa kasaysayan o sa internet. Human sa paghari ni Solomon, ang mga Israelita paingon na kini sa kalaglagan. Hangtod nahulog sila sa mga kamot sa Imperyo Babylonia. Ubos sa pagmando ni Haring Nabucodonosor na karon mao ang Iraq. Mao kini ang hinungdan nga naguba ang gingarihan sa mga Israelita. Tungod sa daotang mga buhat nga nahimo sa pipila nga nahimong hari sa mga Israelita. Nga misamot pa sa panahon ni Hari Matanyas. Hari Matanyas nga mao si Sidikias. Sa dihang ang uban gipatay, gibihag o gidala ngadto sa Babylonia. Sa paglabay sa mga panahon, nailalom na usab kini sa colonial government sa Imperyo Persia. Nakaron mao ang Iran. Ug sa uban pangkanhing mga gingharian. Busa gikan sa pagkamihag hangtod na nahimong estado, wala sila kaugalingong konstitusyon ug wala usab sila kaugalingong sundalo. Ang Israel nahimong independente lamang niadtong tuig 1948 o 1948. Pila ka tuig human sa ikaduhang gubat sa kalibutan o World War II. Apan dili na kini usa ka kingdom of Israel na mabalik ang sistemang monarchy government, kundili pusa na kini ka State of Israel nga adunay sistemang parliamentary democracy. Apan kini nga bahin ako lamang kining ipadayon sa sulod kung adunay panahon pa. Karon mobalik kita sa sinugdanan may tungod nining Biblia. Pero sa dili pa ako magsugod, kung inyong maganahan kining topiko bahin sa Biblia, palihog lamang i-like o i-share o i-subscribe usad para ma-update kita kanunay sa uban pang matinun-anong mga topiko na akong ipabalo. Sunod kung may panahon pa. Sa pagkatinood mga kasori, mao nga gitawag kining Biblia kini ni Lucas. Tungod kay adunay duha ka grupo sa mga libro nga gihiusa sa sulod niini. Tukma kayo ang kalugan nga atong mabasa sa Merriam Dictionary may tungod sa Biblia na gihimo ni Lucas. Meaning, the Christian scriptures consisting of the Old and New Testaments. Na kung atong mabaron sa Cebuano, naglangkob sa daan o bagong tugon. Busa, dili mas layo pa sa usa ka milya ang kaulugan nini, kundi mas doon pa sa usa ka metro ang gipasabot sa maong dictionary. Tungod kay ang pulong nga Biblia, gikan sa pinulungan nga Grego, nga mao ang ngalan sa basahon nga gingo ni Lucas. Tungod kay si Lucas, usa ka Grego. Kini usa ka basahon nga adunay daghang libro. Ananglitan, kung ikaw usa ka Japanese, kung maghimo ka o usa ka butang o libro, siyempre ang ngalan sa butang nga imong gimuna magikan gayud sa imong pinulungan nga Japanese, dili Chinese. Kung ikaw usa ka Chinese, kung maghimo ka o usa ka butang o libro, siyempre ang ngalan sa butang nga imong gimuna magikan usab sa imong pinulungan nga Chinese, dili Japanese. Sama ni Dr. Jose Rizal, naghimo siya og mga libro. Usa nini ang iyang Noli Me Tangere nga ginganlan gikan sa pinulungang Espanyol. Tungod kay kinatsila man ang pinulungan sa atong nasod kaniadto. Ug ang atong nasod usab ubos sa kolonya Espanya niadtong panahon na. Busa, ang Noli Me Tangere, nagpaila nga si Dr. Jose Rizal ang nagsulat nini. Ug si Dr. Jose Rizal, sigurado nailangan nga tagsulat sa Noli Me Tangere. Mausab ang Biblia, napakita nga si Dr. Lucas
ang naghimo nini. O si Dr. Lucas, siguradong nailang ingong author sa Biblia nga mao ang gipasabot sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa versikulo 4 Biblia. Mao nga ang pulong nga Biblia gikan man sa pinulungang Grego. Bible sa English, ang bay nagpasabot duha. In prepiso Latino. Pareho lang usab sa bisikleta o bicycle sa pinulungang English. Gitawag og bay kay naay duha ka ligid. Mao nga bay. Kung atong i-search kining nga link na nakasulat sa ubos, ato makita kini nga table. Ug ang table adunay tulo ka kolom. Kolom numero, kolom prepiso Griko, ug kolom prepiso Latino. Ang number 1 sa kolom numero, mono sa prepiso Griko, ug yun sa prepiso Latino. Ang number 2 sa kolom numero, D sa prepiso Griko, ug by sa prepiso Latino. Ang number 3 sa kolom numero, try sa prepiso Griko, ug ter sa prepiso Latino. Mausab ang number 4 hangtod na sa number 10. Mga kasuri, alam nako, si Lucas gihingalan ako usa ka halangdong tigsaysay tungod sa iyang pagkamayong organisasyon sa Biblia. Pero hinahinay lang ako ni pagpebalo aron mas masabtan usab maayo sa uban nga nagtan-aw sa akong pagpebalo karon. Kay kung ato kining paspason, siguradong maigo kita sa basahon nga mabasa sa Proverbs Kapitulo 29, versikulo 20, Biblia. Nakakita ba ikaw sa usa ka tawo nga madali-dalion sa iyang mga kulong, aduna pay paglaom sa usa ka buang kay kani? Mao nga hinay lang na nato kini, dili nato paspason. Sa unang bersikulo sa unang kapitulo sa libro ni Lucas, sanglit daghan man ang nangako sa pagtagik o kaasuyan, may tungod sa mabutang nga naitabo sa kaliwala namo. Kini nagpasabot nga niadto mga panahon na, ilabi na human sa pagkayam ni Kristo Jesus. Makini si Lucas, samtang naghimo sa usa ka kasaysayan may tungod sa usa ka kaibulungan o usa ka talagsaon nga tawo nga si Kristo Jesus. Nga siya, dili lamang siya ang nagsulat aron sa paghimo sa usa ka kasaysayan. May tungod sa mga panghitabo, pagkatao, pagginabuhi, pagkamatay, ug pagkabanhaw may tungod nining iyang ginganlan usa ka talagsaon nga tawo nga naitabo sa ilang panahon. Apan adunay uban usa sama ni Apostol Mateo, ni Marcos, ni Juan. Ug tingali adunay mga Romano sa kay Imperyong Romano man kadto nga panahon. Mga Griko ug usa na diha si Lucas nga mao'y nagngalan og Biblia nga iyang nahimo. Mao'y gipasabot sa minsay ni Lucas sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 1, Biblia. Sa ikaduha nga bersikulo sa unang kapitulo sa libro ni Lucas, ingon sa pagbilin ni kanamo sa mga tao nga sukad sa sinugdan, mga saksi nga nagpakakita o mga ministro sa kulong. Kini nagpasabot nga kini si Lucas samtang naghimo siya og kasaysayan may tungod sa usa ka talagsaon nga tawo, si Kristo Jesus. Siya sama sa usa ka sulugon nga gisugo kaniya. Apan sa pagkatinuod, wala kini gisugo kaniya. Sama sa usa ka sugo nga gihatag ni Kristo Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Apan alang kang Lucas, ang iyang gihimo usa lamang ka voluntaryo tungod sa pulong nga ingon sa ato pa murag
Usab ang tinubdan kay tungod sa pulong nga sukad sa sinugdan. Nagpasabot nga sukad gibuhat sa Ginoong Dios ang langit ug ang yuta. Sumala sa basahon sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 1 Biblia. Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Mao nga gikolekta sa ni Lucas ang Tanakh Holy Scriptures sa mga Israelita. O interview sa ang mga tao o mga ministro nga nalambigit o mga kupita tungod sa pulong nga mga saksi nga nagpakakita o mga ministro sa pulong. Kini nga pulong nagpakakita mao kini nga mga kupita sumala sa mensahe ni Lucas sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 2 Biblia. Sa ikatulong nga bersikulo sa unang kapitulo sa libro ni Lucas, giisip ko, maingon nga nasubay ko man sa hingpit ang kaagi sa tanan sukad sa sinugdan. Nga daw maayo ka nako usab ang pagsulat alang kanimo sa usa ka maayong pagkahanay nga asoy o labing hamili nga tupilo. Kini nagpasabot nga ang kalampusan ni Lucas sa iyang mga kahago may tungod sa iyang mga pagpaningkamot pinaagi sa pag-interview, panukiduki o pagkulikta sa tanang butang gikan sa mga tao nga nagpakakita, mga ministro sa mga ebanghelyo, mga disipulo o mga apostolis. Sa mga panghitabo may tungod sa pagkatao, pagkinabuhi, pagkamatay, pagkabanhaw o pagkayad ni Kristo Jesus, lakip na ang Tanakh Holy Scriptures sa mga Israelita. Tungod sa pulong nga ang kaagi sa tanan sukad sa sinugdan. Nasa ato pa na kumpito o mayo, walay sipyat. Usab ang mga basahon nga gisgutan ni Jesus. Mabasa sa basahon sa Lucas kapitulo 24, bersikulo 44 Biblia. Ug unya mingon siya kanila, kini mao ang ako mga kulong nga gisulti ko kaninyo kaniadto sa kauban pa ako kaninyo. Nga kinahanglan gayud matuman ang tanang naisulat may tungod kanako diha sa kusuguan ni Moises ug sa mga propeta ug sa mga salmo. Dugang pa ang hapsay nga pagkahimo, hapsay nga pagkasunod-sunod sa mga nakolekta ng mga impormasyon o mga libro. Mao nga ang mga libro nga gikolekta gikan sa Tanakh Holy Scriptures gihimo kini nga bahin sa daang tugon. Ug ang mga libro sa mga disipulo ni Jesus nga nagsulat gihimo kini nga bahin sa bagong tugon. Lakip ang 2 ka libro ni Lucas. Ug mga kapitulo o mga bersikulo alang sa dali nga magitan gikan sa numero 1 hangtod sa ikapila nga numero. Si Lucas sama sa usa ka journalist tungod sa pulong nga ang pagsulat alang kanimo sa usa ka maayong paghanay nga asoy. Usab ang iyang dakong pagtahon niadtong nagpasakop sa Ginoo nga Dios tungod sa tinguha nga makabaton og kinabuhing dayon. Ug dinhi usab kita nahibalo nga siya usa ka Grego tungod sa pulong nga o labing hamili nga tupilo. Tungod kay ang hubad sa pulong nga tupilo o tupilos sa English, friend or lover of God o higala. O niadtong nagpasakop o nakihigala sa Ginoo nga Dios. Sumala sa mensahe ni Lucas sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 3 Biblia. Sa ikaapat nga bersikulo sa unang kapitulo sa libro ni Lucas, aron imong maila ang pagkatinuod sa mga butang nga gikasugilon kanimo. Kini nagpasabot nga alang niadtong nagpasakop o nakigigala sa Ginoo nga Dios tungod sa tinguha nga makabaton og kinabuhing dayon nga adunay paglaom, mubati gayud nga matinud-anon gayud ang mga gihimo ni Lucas. Nga sato pa ang iyang paghago wala gayud masayang bahin sa iyang mga pagpaningkamot pinagi sa pag-interview, panukiduki o pagpulikta sa tanang butang gikan sa mga tao nga
nagpakagita sa mga ministro sa maong ibanghilyo, sa mga disipulo o mga apostolis, sa mga panghitabo may tungod sa pagkatao, pagkinabuhi, pagkamatay, pagkabanhaw, o ang pagkayam ni Kristo Jesus. Lakip na ang Tanak Holy Scriptures sa mga Israelanhon. Dugang pa ang atong pagpaningkamot sa pagbasa sa Biblia nga gihimo mismo ni Lucas, dili makawang o pagkaanindot gayud o igo na alang sa kaluwasan. Sumala sa mensahe ni Lucas sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 4, Biblia. Mga kasuri, mao nga ako nakaingon, kung wala mitong kini si Lucas, walay Biblia. Kung wala ang Biblia, walay kamaturan nga mapadayag. Busa, ako mismo nga nagpaibalo kaninya, meaning kamatuoran na, wala ko kadluki niya nang nagdilaag nga linaw nga kalayo o asupre. Tungod kay kining ako mga topiko sa sa Biblia ni Lucas, pinasubay ko kini. Kini dili kurap o kini dili usab filosofikal nga paagi. Ang mensahe ni Lucas nga mabasa sa iyang basahon sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa versikulo 4, Biblia, mubura kayo. Apan kini nagpasabot nga ang kasaysayan nini kaylap kayo. Alam nako, walay butang nga walay mensahe gikan sa tagsulat. Apan ang tagsulat adunay usa ka mensahe alang sa usa ka gihimo. Mga kasuri, ang sunod nako ipaibalo kaninyo mao ang may tungod kang Lucas. Kinsa kini si Lucas? So, kini nagaingon kaninyo nga dili nilang kutob ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw o pagtanaw nining akong pagpaibalo. Sama ko sa pa, kung ganahan mo sa akong matinud-ano ng mga topiko na dunay referensya o ebidensya, palihog lamang i-like, i-share o i-subscribe usab aron karon ay kitang updated sa akong sunod nga pagpaibalo kung adunay panahon pa. Ang Ginoong Dios nga makagagahom, magapanalangin kanato, maglamdag maayog mga nahuna alang sa tanan, ug manginawag nga kita pagatagan kay gayonan para sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen.